Usa ka himsog nga baby girl ang luwas nga natawo sulod mismo sa police patrol car sa Moncayo Municipal Police Station alas 12:05 sa tungang gabi ini atong adlaw nga Sabado, Pebrero 28, 2026. Samtang padulong unta sa ospital ang inahan nga nagbati na. Sa eksklusibong pakighinabi sa DXDCR Davao kang Police Lieutenant Colonel Michael Jan Peria, ang hepe sa Moncayo Municipal Police Station, gibutyag niini nga gikan sa Barangay Union na Moncayo, Davao de Oro ang maong buntis og unang gidala sa health center. Apan gi-refer kini sa Montevista Hospital alang sa mas kumpletong pag-atiman. Apan tungod sa kakulang sa masakyan sa maong oras, wala magduha-duha ang kapulisan sa paghatod sa pasyente gamit ang ilang patrol car. Apan wala na makaabot pa sa ospital og ingon man natawo ang bata sa dalan. Dahil sa matod pa nga mitabang sa sitwasyon sila Police Staff Sergeant Ricky Aracayna o Patrolman Mark Nonoy Pipito aron nga masiguro ang kaluwasan sa inahan ug sa baby. Samtang dugang butyag ni Police Colonel Peria nga ang maong insidente, nagpamatuod lamang nga ang kapulisan dili lamang tigpatuman sa balaod kundi 24/7 usab nga andam nga mutabang, mo rescue ug mo responde sa tanang emerhensiya ug bisan sa unsang panghinahanglan.